Yes, mga ka-Ferza, maayong gabi kanatong tanan. Nining mga orasa, mao ni ang ato ang kasamtangan nga kahimtang sa Dakbayan sa Sugbo. Then kung ato makita, no, ang kusog nga hangin o kusog nga ulan. So mao ni atong syudad sa Sugbo. So ang hangin niya kay mura siya kanang kuan. Gani dunay mga niyon yun, no, nga mga ina na tong atong nasinati karon ang kusog nga hangin sa Dakbayan. Sa mao ni atong kusog nga ulan. Unya kusog pa gyud ang hangin. Mao ni atong syudad ron. Mao ni Rosario Street karong orasa. So tungod sa baha, no, ang ato ang mga sakyanan uban nga padung sa Kulon ang nibalik, no, sa Agi tungod kay baha man ang pipila ka mga area. So mao ni atong kasampangan nakahimtang. So gani diha sa, so mao ni karon atong kahimtang. So gikan, so ang padong sa Hongkera, so nibalik sa Agi. So diha karon hani aba o atubangan ni bahin. So gani ato inyo makita, oh, baha na, no, baha na sa kaning, so sa mga muliko. So ubay-ubay na ang ato ang mga gani diri sa atubangan nga bahin sa Sunstar. Kung ato makita, baha na sab ang area. So mao ni inyo makita atong atong padulan ang area na kung diin makasinati ta og mga pagbaha karon dinhi sa Dakbayan sa may Pide, sa Fidel Rosario. So may na inyo may inyo makita so, ang baho, no. So mao na ang baha. Unya kusog baha karon nga nasinati. So mobalik na ang ubang mga sakyanan. So dili na sila mulahos sa kaning area nga padulong sa may Dayas kay baha naman kaayo. Mao ni. So kung inyo makita ang baha. So doon ay mga pagbalik na sa mga sakyanan, sa mga motor nga buot mo adto. Ani. So mao ni atong kahimtang karon. So doon ay mga mulahos, doon ay di kalahos tungod sa baha kaya nasinati karon. Unya ang uban mo na porsigido gyud mobalik. Apan doon na si uban nga mulahos sila pero magmatngon gyud sila, no. Ano mo ni ngadto sa ibabaw nga bahin, baha sab. So murag na himungot. Murag na himungot mga kaigsuonan. So mo na ang baha. Ah, kusog kaayo. So kusog kaayong baha. Kusog japon kayong ulan. Ano? Kusog pagkilat, kusog ang uwan. Ayan, ang baha. So, doon ay mga meteorok, no? Mga sakyanan, mga motor. Dah, doon ay naglakaw na lang si kuya. So, ni ang baha nga nasinati karon. So, ni ang baha. Wala, baha kayo. Fidel Lazario.